si Chairman Erwin Gokong sa Cebu Market Vendors Cooperative ato ni pangutanon nagbagulbol na ang mga Federation of Pig Producers Pig Producers of the Philippines tungod anang gidoble ang quadruple na ang importation baboy ang bugas nakabantay kung murang ni barato. Pero ang mga vendors na itong niaging Biyernes, nag Santa Cruzan kontra ng privatization po sa carbon public market. Pangutan na si Chairman Erwin Gokong. Chairman, may buntag. May buntag ng Oscar, ingon man sa itong mga suking ating paminawan. May buntag. Chairman, ang bugas medyo ni barato daw. Wa pa mo ko kapalit og bago. Pero na pa mami nabili ni barato ko no, Chairman. Unsa man imported nga mga bugas barato o how about ang atong mga lokal? Ang tanong kasi sa bugas ng Oscar, may barato. Sukad mga tulong na siguro kasimana ang nilabay or duha kasimana ka nilabay. Aha. Mga duha na kasimana nilabay, may barato ang bugas. Asa man imported o lokal? Imported o lokal. Oo, ang lokal may us-us og mga 400 dingali ang sako dong inana. Yati. Kaya ang ganador gikan sa 3,100 naabot ang panit amos ganador ko naman. Pino to 6 ni? 2,000 size na lang. 2,000 size ang palit. Ang ivory. Lokal man ni Poros. Ang Lion Ivory 2,500 ang among kumpra karon. Sa to ba inig-retail ana sa kinilo Chairman ang ganador pila? Ang ganador nag-retail na karon og 60. 62. Kaya nga no, dapat unta kung imo puhunan 26, imo na siyang ibaligya mga 58 no? 58 apan tungod kay ang nahitabo naligsa ng among ang mga bugas napami puhunan og 3,001 napami puhunan og 3,009. So averaging na lang bawi na to ang minus na itong alkansi mo nang napay kabaligyan 65, napay kabaligyan 62. Ano ba? Napay kabaligyan 60. So, ganador. Kami na kung ni baratong tag 50 na lang. Wala. Ang imported lang ay ang imported price cap sa imported karon 50 pesos ang kilo. So, unsa man ni nga mga German kay mura mag huro patay ang mga mag-uuma po na kanang lokal ba? Kanang ivory o ganador lokal man eh. Ang imported, unsa may mga brand ani nga maayo ba ni gitsura pareha sa atong lokal nga mga bugas? Nindot po gitsura 5% nga 5% nga Broken. DT8 ang variety. Niya pares sinaw pod siya. Kaning mga gabagali. Yes no. Conchita, Hasmin, Jaguar, unsa pa ning uban? Mao na tag 50 kilo. 50 ang price cap. Ang gobyerno dili mo sugot ibaligyan sobra 50. So, kami mo baligyan mi 50, anay gilansya. Okay. Gilansya noon. So, kani makaayo ni sa mga konsumidor pero makapatay po din sa mga local farmers kay barato ka imported unya. Perting mahala ang nako kay diferensya, 5 kag tag Gs ang diferensya. Ang kilo. Oo. Yes. Sakit sad. Kuambot pero di pa kayo sa doon mo bati ang farmers daw kay wala ko may harvest. Mao po noon. Unsa may buwanan niting harvest sa Humay? Kuamaron, Hunyo na ron, hunyo gyud. Umana ang harvest. Ang sunod harvest niya adto na po mga September. So posibleng mo barato po na ining lokal nga bugas o maabot nga mga adlaw. Buwan. Ang kuan karon dili pa siya makabarato kay mo agi pa matag lean months karon June, July, August. I see. June, July, August, lean months na. Hurot-hurot na ang stock ana sa na harvest pagka March. No, sa lokal. So ang action na sa siya og balik og mahal. Pero mahal naman daan, di na siya kabarato kay ang kamahal kay mahal naman daan. Depende sa anad. Aritas mais. Mais naman. Pila? Kilo karon. Ang mais karon ni barato ang mais kay gikan ato nakapuhunan mi mais og 2,000
400 katong among gi retail og 80 75. Karon ang among retail sa mais karon ko naman lang. Nag-retail mi karon og mais nga 60. 70 o 68. Mora man istoryahan na Sir Man ay. Now, Lagi daw wag ko balik. ang mais sa una naraman to 45. 45. 44 ina na. Daw di na galisto daw ambot di na gyud. Mahintong balik itong mga presyo ha, pero maglisod na siguro. Now, Sir Man, nganong daghan man ang imported o nganong barato man sila? Kuan man, paspasan na ang kuan, padaka ng volume. Ang allocation nga imported, ang allocation sa imported nga bugas, nga gipasulod sa Timbo, gi-increasean sa Department of Agriculture. Gi-quadruple po? Gi-quadruple, Sir Man? Parehas baboy? Wala. Kuan siguro, gi-double siguro. Asta. So, kinsa may importer o bugas na yung taga Cebu? Nga aron makabarato kay direkta gikan dito sa Thailand, Vietnam or asa pa ng ubang nasod, nait mga Cebuano importer nga madritson lang padunggo Cebu. Kuan ka lang, wala ko nailhan nga importer din sa ato ada. Ako nailhan nga mga nailhan ako din nga mga Filipino-Chinese traders. Kanang ko mga wholesalers na. Gikan na naman nila ang dugo. Wa ko nailhan din nga importer. Sir Man, ari ko muliko ko gamay kay atong Biyernes nag Santa Cruzan ang mga vendors. Murang aligre tong inyong kalaki na kay init kayo giagwanta. Unsa may still magapon ang demand sa mga vendors nga kaning privatization pinaagis migawide og sa kanang from public to private? Yes. Muna gihapon ito panawagan do kanang dili gyud idayon ang privatization kay kung madayon gyud ang privatization tanan gyud apektado kay ngano naaman sila ilaha man ang karong bago amo na pod nga na diskubrihan nga mismo gikan sila ang presentasyon nga sila na tanan monopolize sila na yung mag-control sa mga utanon o mga prutas pohon gikan sa farm padung diha sa ato ang merkado. Sa unsay pagi? Kanang gitawag nila og vegetable trading hub, no? Membership style ang mahitabuan ini ang tanang mga merkado sa probinsya kanang mga merkado diha sa merkado sa Bugo, merkado sa kwan. Ang mga vendor diha magpa-member sa Migawide mura ang style mura og SNR mura og landers. Dili ka kapalit, dili ka membro. Wholesale nga style, wholesale, no? Sir Man, kadiyot. So ang mga Kadiyot. yes. Og pananglitan membro ka makabaligya ka og sa samang higayon makapangumpra kay akong ingnon na pananglitan si Juan de la Cruz na produktong kalbasa gikas Bugo. Pero wa man sila dito yung mga kanang utanon nga like kanang mga okra, kanang mga sikwa. Unsa man ingon ana makapaligya sila silang mga utanon kalbasa sa Bugo, pero at the same time makapangumpra po sila anang wa dito. Mao ba nay pasabot sa ilang membership? Ang ilang membership dong makapalit ra ka. Wala sa membership ang pagbaligya kay ang ilang pamaagi sila mismo maabot na sila sa farm. Doon na sila nga to'y consolidator sa farm. Meaning mo appeal na sila og sila na yung musulti sa mga farmer unsay ipang tanom, no? Mura na hinunog na monopoliya nila hinuon ang buying ani. Monopoliya Unya dito sa farm Palandaan na consolidator pilay imuhang tanan pilay mo palit sa mga utanon. Unya dito i-sort na daan dito na quality control dito daan kanang small, medium, large, class A, class B, class T. Unya asang reject aniya asa di pwede na doon sa carbon. Unya sila tayo mo transport. One amount sila mo tracking wala na katong mga nagbiyahe nga Gikas Winley, dalagit. Wala na. Kay sila na may kargahan. Kanang mga gitawag mga utanon nga dunggo, pasabot na gikag Mindanao or lain lugar. Unsa sila po na mo ato gyapon? Doon ay posibilidad nga maabot po sila dito. Pero ang mahitabo nini, Juan, doon na sa mga plano nga
doon ay mga merkado na sila ni musulbong kay kuan man, sila na may mo control karon. Pag-abot sa carbon, kami sa mismo mga vendor na mos carbon, magpamimbro nila. Kay doon naman ay posibilidad nga di na ka makabaligya diha sa carbon kung dili gikan nila. Vendors Doon ay cooperative. Unsa may kapuslanan anang inyong simbid ko nga vendors cooperative. Yeah. Mo lagi na nga perti ginamo pamugos perti ginamo aning palinguha nga di gimadayon ang privatization. Kanagong ilang nya ang gibuhat sa nila ila sa ming akusar no ami gaway nagpapilit pud og tarpaulin des carbon nga kung sila na kung sila na ang magdala sa merkado mugamay na ang gastuhan sa bindor, mugamay ng ilahang abangan, mugamay ng ilahang mga gasto kay karon ang mga kapunungan nang warta gipangwarta ang mga bindor og dag 300 ang adlaw. Now, Unya ningon na migaway na ningon po doon ang mismong mayor ningon nga ang mas gipangwarta ang mahitabo ko ani karon, ang mahitabo ni karon mas gipangwarta pa sa mga kapunungan ang mga bindor kaysa kung simigaway na. So karong June 9, doon ay investigation, murag executive session investigation nga himuon si Konsehal June Alcober nining maong pamasangil nga 300 ngadto sa 480 pesos ang pangwarta sa mga kapunungan ngadto sa ilahang mga membro mo na nga di gimusugot ang mga kapunungan sama nako di gimusugot nga i-modernize ang carbon nga ang migawaid na mo magdala kaya ang amo ang pangwarta, ang among mafia, ang among sindikato maundang. Kanang na mention diha kanang giingong mga linya suga gikan ni Maria Pino. Chairman, ipabayad ko na sila og tag 30 man tingan nito ka matag bumbilya. Unsa may mahitabo ana ang migaway na mo kontrol apil ang mga suga. Tanang ilang pamasangil tanan dili tinuod. Mubuwa ang tinuod karong Hunyo 9. June 9 or June 7 diha sa City Council kay miso gani ako gipatawag. Ang kamong mga leaders. Yes, leaders. Now, Ang gusto ko sa migaway, no? Mamasangil sila namo nga kami nagmonopoly. Pero kung sila na pod. Like for example, ng Oscar. Example, kanang sa interim market, no, interim. Ang interim market, ang libuan diha, gatosan diha ka mga stallholder, dili mi makakonekta direkta ngadto ni Biko. Adto na mi konekta, adto mi palit og kuryente ni Migaway. Sila ni mo kontrol. So ilahang metro, adto na mo sa may pagi, sub-meter or per bulb ang inyong bayaran? Naamang ko ni metro namo, pero di mi makakita sa metro kay tuaman dito sa lugar nga ambot asan dapita mismo ako bayad naman ko. O layo. Di naman lang ko mo tanaw asa ko metro. Unya ang tubig san mismo mao sila ang tubig. Mahal po ang ilahang tubig og kuryente kay nga no, gani diha sa taas kananan mga membro na ko kananan o dili membro kuan sila. Imbis daghan sila gamitong refrigerator, damay na lang kay mahal man kuryente. Ganun di man kada appeal ni inyong demand, Chairman, kung makita mag-aabot mo unya through executive session, appeal ni inyong demand nga amo ang kuno ning klarohon og ganong kamo mo baligya unya mas ginensyahan pa ninyo hasta ang kuryente. Mao na appeal na magbuwa na tanan kay naman may presentation nga naman may giandam nga presentation para council. Now, doon ay pasangil pagyod nga doon ako ng mga ghost vendors diha sa carbon kanabang naay mga dili taga Cebu City kanang ubang mga kuno gipamutangan lang mga bisag dili wa maninda unsa man katinood Chairman na tinood dili tinood karon anita sa issue sa dili taga Cebu City. Okay, now kung doon ay taga Dalagit nga mag-uuma nga pobre tapos unya ano mo kamutis Dalagit iyang giharbis yung kamuti, iyang gisakay sa truck, kanang gitawag Quinley Rinde, maabot sa carbon. Unya iyang ibaligya. Ikawan di ay. Kay manakay yung tao na anang kung ano, kanang dikarga nga, ito na nagpatong atong atop? Atong ibabaw? Ang desire karon, ang paninguha karon,
ang pangandoy karon sa pobre nga mag-uuma nga gusto mo tinda, ihikaw di ay. So, Ang katungod nga mabuhi, illegal di ay. Pero ang atong gibuhat sa mga kapunungan para dili masuko ang naa sa City Hall kay politika man hapit ang tanan, ang mga bindor nga taga dito sa Lagit, igabot rin sa Cebu, kaya maninda magiging sila, kaduha sa saksimana, Tinod, yes. opat sa saksimana, girehistro na to sa Comelec sa Cebu. Butanti sa Cebu. Politika ra mo ka ng isyu ha, politika. Politika Pero kung ra ang niyo, taga- Tinod. Ang tagalayang lugar ba, gusto mo baligya des carbon para mabuhi. Illegal di ay. Kadako ko nilang kuan god. Inigbalik. Kadako ko nilang sa lawayon ana. Inigbalik Impyerno sila ana na, oy. dos bukid, magdana na silang mga Ah. dilata, kana ilang mga pangkonsumo, halin sa ilang utanon. Oh. Kaya halin sila o tanon diri, ila sa ipalit og bugas, Yes. mantika, ipalit nila og kanang buwad, ipalit nila asin, na noodles, di ba? Doon O, ay baro, posibilidad palit daw, ng fertilizer. Chairman, nga ang Ah. kanang mga vendors diya doon apoy ma-relocate kay wa man muhatag og temporary restraining order ang husgado kabahin Ah. ato inyong petisyon. Now, magtukod na pod ang kanang unit to posibleng gumuna aron tukuran og bagong building. Unya kanang nag-occupied heron ibalhin atong mahumanang Warwick Barracks nga mga instruktora ato sila ibalhin. Unsay inyong paagi pagpugong aron dili matukod? Or inyo ning pugan or di lang pasagdahan lang? Kutob sa legal nga pamaagi, dong, among buhaton nga di na madayon. Pero ang gobyerno ko, no, ang City Hall ko karon, pabor man kayo City Hall karon sa kuan. Pabor sila sa Migawide. Ato tanang ha, ato inumduman, panahon ni Mike Rama. Wala man, why movement? Di ba? Gani, sa panahon ni Mike Rama, ang katong Puso Village, nahuman na nagtrabaho, nahuman na nila trabaho, pero wala sila ka-occupy. Tinod yun. Panahon ni Raymond. Di ba? Wag hapoy movement. Pero panahon kini karon nga administrasyon, pas-pas kayong trabaho. So, unsa na may update anang sa Warwick Barracks nga kita kon humana na diha man? Dugay-dugay na Wala mga pa, uso hapit na bita. Wala kanang sa mga 30% siguro. 30% ang nahuman or wa pa kabot 40%. So, unsa may Kanang 30% pasalig po yun. sa Bigawide, unya pa nila tukuron ang ikaduhang instruktora kung mahumanan Kung nang diha mahuman sa na. kwan. So, Kung most mahuman likely na karon siya. tuiga na kay napamantay unom kabuan habilin aning tuiga. Oo. Atong balikan tong istorya nimo nga naay mga ghost nga mga Vendors. mga vendors. Hasta po duda po ko doon mga ghost nga mga stallholders. Ayun lang. Gamay kayo. Gamay kayo. Sa inventaryo sa 2016, ang mga vendor, ang stallholder sa tibuok carbon 1,460. Okay? Meaning, Pagka- 1,460 per ka-stalls po na. Kastol sa tibuok carbon. Apil na na, Barracks, karne, dry goods, apil na na, Chairman. Apil tanan. Freedom Barracks, Unit 1, Unit 2, Unit 3. Ah. 1,460. 460. Ah. Pagka 2020, no? Nahimo 1,480. Tubo gamay. 20, di ba? Tubo. Pero walay merkadong bagong gihimo. Gani, giguba na ang barracks na itong higay na. Nasunog na ang barracks. Okay? Pagka 2022, ang stallholder na himo 1,829. Nitubo 400, hapit. 200 kapin. Di ba? Ade, 400. Hapit. 400. Hapit. Now, why bagong merkadong gihimo? Doon, apat gani, doon na paigi pang demolish ng mga module. Di ba ha? Karon pagka 2024, no, panahon ni Raymond, 1,680 ni minus. Ni us-us gamay. Karon sa 2025, matod nila ang inventory 1,780. Muna Tubo na po. siya. Ang ilang pasangil, sila mo ang investigaron. Now, kaniyot Di kay ba? Chairman. Muna gibantayan Kung sa may mahitabo aning ni taas, ni tubo, ni os-os ang ginaghanon sa mga stall owners or holder. Ino to kayo, ang owner na, si city government man.
Ang inyo nin sa tagsaon og hain kini tinuod ang mga tagiya ani nga wa may bag-ong istrukturang gitukod karon ni tubo ni og 400 almost 400 karon ni Mao usos na. na pod. So kami karon gabantay mi karon kami sa mga stallholder na mga concern doon na namin giandam nga mga kanang kamatuoran ba facts ba data nga amo niya ipresentar. Kung dili maminaw ana ang kanang naa karon sa City Hall, amo na doon sa korte. Amo na doon sa korte kay ano? Man kanang unsa nga ni? Sila may kay sila mo akusar namo. Di ba? Ang mayor mismo niingon nga ang kini kuno mga vendor association worse pa, mas grabe pa kuno sa GBA. Makagoon, makalipay kay iya manggiangkon nga iya manggi aligar nga ang mga vendor mas grabe pa kay sa GBA. Sa to pa ang GBA po grabe gamay, di ba? Now, di ba? ari ko sa ambulant vendors. Kung dunay sa pagkakaroon 1,700 kunuhay base sa labing ihap nimo kapin sa Mill City ka mga stall holders. Stallholder. Ang kaning mga ambulant vendors pila man gyud ni ang naas lista kanang inyohang nailhan nga maninda in taon kay dili man ni kada adlaw kay ano gikas bukid dalagit alkoy muanha diha maninda. Pila man gyud ni sila kabuk ang nailhan ninyo? Ang naa sa among listahan, nga among gisumiter, kay gi-require man ni sa gobyerno, sa City Council, pinagi sa una ni Konsehal Junjun Osmeña, niya ni Police, niya na ngayon po among listahan sa Konsehal Pang Mayor, si Konsehal Archibald, 3,900, more or less, official nga listahan ang gi-submit, nga ilahang gi-receive. Ni karon, gahimo sila karon ilahang inventory actual ang market, no? Doon ay mandar karon tingali gikan sa City Hall nga maghimog actual inventory. So dili mato na ikaguol o ikahadlok kanang actual inventory. So pila tong inyong lista ko, Chairman, pila tong inyong lista? 3,000? Yung car? Pila tong inyong lista? 3,900 more or less. 3,009. Now, kanang sila ron kinsa man ang gisugo sa City Hall nga palistahon anang mga ambulant vendors. Apel ba ang nagsugo ang mo apel sa inventaryo ni ang taga Migawid? Burang apel po sila. Nag-inventory po sa ila. Kaya na may listahan ng Migawid sa stallholders. So di mo mapasanginan posible. Kaya naa may mga ambulant vendors nga katong giingon mo maninda lag kaduhas sa semana kay kuan tuas dalagit ni ulit o sa alkoy kanang sa nugas alkoy. Naman nag-utanon daghan. What if inig inventaryo nila wa diha? So, mo tingali ito yung mapasangilan nga ghost ning ang mga vendors. Ang among gisugyot po nila, no, kay in fairness po sa taga-market, among giina, muhimo kay mong inventory, paghimo mong inventory nga 2 weeks. Averaging mo, 2 ka semana. Oo. Kay doon na may maninda o kaduha, katulo, kaupat sa semana, niya mabili pa ninyo pagkasunod semana, naabagihapon sila o wala na. Ano ba? Kana ba ang scientific nga kuan ba? Bitaw. Tininood, scientific, sincero, di ba? Nagsugod na ilang inventaryo? Yes, nasugod na. Kano saan? Kung ako na, doon na semana nila ba? So, posibleng mapresenta nila during executive session ninyo sa June 7 or 9 yeah, doon ay possibility. Doon ay possibility. Doon ay possibility. So, kanya kiniilang pasangil ba nga ako, ano? Kanang na masangil sila namo nga ang mga vendor ko, no, kung dili mo abang sa mga timbangan namo, dili makatinda. Grabe ha. Grabe kayo ang propaganda, ang linabayag lapok. Gikan sa pikas, kay grabe, kung may malabay lapok nila, tinuod mo mong gilabay nila. Ang gilabay na holy water. Hindi na gumagamit ng holy water kay ma-blasphemy ko na, makahiom sa kuspare o sa simbahan. Ang mong gilabay nila, perfume. Perfume ang mong gilabay nila. Now, ay lang gilabay na mo, lapok. Inyo ning awayon both legal o kanang street nga kuan kanang protest. Now, ang kung balikon dili mo sopak sa redevelopment pagpanindot anang carbon market. Ang bugtong ninyong gisupakan kanang nakalista diha nasuwat diha nga giingong posibleng maoy mag-lead ngadto sa privatization. Yes, kana privatization. Magsigim na sa ingono, kamo man sila kay matod palagi nila, matod pa sa akong insider pod nila. Doon na din na sila team dong Oscar team ba. Naay duha ka psychologist ba to, unya naay strategist,
na ay lobbyist, unya na ay control og troll farm, Okay. na ay mga nga kon ba? Kompleto gid ni sila because corporate dako man kay ni. Oh, dako kwarta. Kupunan og 8 bilyones. Unya Ah. ang 8 bilyones kuhaan na duha ka malita pwede na daghanang mo kompleto na sila stores on propaganda. Tinood. Now, Tinood na. kanina, unsa may inyong posibleng mga pang-counter nga ipakita o niya during executive session kay at one point, uyon na mo. Redevelopment, panindot. Pero, the other side, mo inyong giawayan og mayo. Unsa man, naa ba mo'y posibleng ipresentado na mo'y lawyer nga mo check yun sa mga detalye, words nga gamito nila kay basig malipat mo. O wala. Wala may abogado nga gigamit or giduol bahin ning butanga kini ilang pasangil. Ang amo ra yung giandam ang kamatuoran na may mga ipakita nga ebidensya, na may mga testigos nga ipresentar ngadto niya sa konseho. Unsa purpose aning executive session, Chairman? Usbon ang mga wording anang joint venture agreement sa Bisaya pa rin, kurambos man eh. Oh. Dili Osbon. Ang kini karong executive session himon or amot investigation pa ni siya. Nakasentro na gini siya sa aligasyon sa pasangil nga ang mga kapunungan sa carbon dugay na di ay nga mafia, sindikato, mga ng warta gipahimudsan aning maong mga kapunungan ang ilang mga membrong bindor. Mo nang digid sila musugot ang mga kapunungan nga ma-redevelop ang carbon tungod kay balikon ako, madaot ang pangwarta sa sindikato, sa mafia, sa mga nangwarta nga kapunungan diya sa carbon. Asa logawa? No, magkatawa ko. Pero kibaw ka, ganihan, nanghiskot ka, unsa gi pinakaligon na mong hinagiban, batok ni, ining among pagsigig pag-ampo. Amog yung hangyo among mga membro tanan. Kung unsay imo ang relihiyon, adto sa imong relihiyon, ampo sa inyong pinagis inyong relihiyon, ampo ta sa Ginoo nga di gini madayon. O kaha ang gisulti sa Biblia nga kon bungkago nila og ilang ikatagkatag ang mga tao sa Ginoo makaangkon gid sila og silot gikan sa langit. Kada ra gyamo, muna pinakalig-on na mo. Mayon tag mo duol pud sa may krama mo singgit og Yawa! Awa! Ginaanak, sir. Anyway, sir, kami hapon time to time, hopefully, di ka mapulaan sa mong mga pagpangutana kay public interest yun eh. Sa tinuod lang, dili na kay kamo, bisag mga vendors mo diya, at the same time, consumer man mo, kami di iPod. So, ang interest Tinod. So, German, salamat yung guys sa imong time nga imo mintubagon from matagkaroon ko niya sa among mga pangutana para ni dili lang ni sa taga Cebu kundi ang mga nasilingang probinsya nga mangumpra ng carbon makabenepisyo ani or malupigan sa wahing panahon. Salamat kay Oscar. Salamat, German. Salamat kayo. May buntag. Si Chairman, Cebu Market Vendors Cooperative Chairman Erwin Gukong.